Hi guys! Welcome to my channel. Nabot di ay niya ako ang order gikan sa Ninja Van. Kuan siya guys. Here. Gcash card. Ato na ni i-open. So, ano yung pag-open? Ano na? Na-open na. Daran. Chandararan. Here na guys. Here. Here na guys. Mao na ni bag-oron sa year 2023. Hogda pa. Hogda pa. Hindot kayo siya. Bago. Ang problema lang sa pagsuod sa money. Way kasod. So, maura guys. Thank you for watching. Like and subscribe.